Te, nalabhan na to ni mo akong jersey, te. Kinaaway ako'y dula ugma. Nana. Lahat. Oo, ako nang ilabhan. Ako nang ihalay karon. O, salamat, ante. Oh, Rolando, nagbato ng day ka. Mukhaon na ka? Mukha nang nakakalaluto mo ng pagkaon. Kapila ako ah. Ah, kape, maayo. Kaya bago pa lang ko ng timpla. Salamat. Rolando, Oh, yung anak si Gerald, pamilya di ukma sa iyang ispilahan. niya. Kinahanglan nga, naadyutan duha. Suportaan na to tong anak, Rolando, kay panagsaraman po na. Unya ka to ni aging tuig. Wala pa buya ka ato. So, hangin lang sa ko sa imo ha, nga kinahanglan nga naatang duha. Suportaan na to si Gerald. Yung anak, medyo nang luod na. Pwede siguro nga ikaw lang sa siguro. Rolando, panaraman ako inong sa imo ha. Patagi pag higayon imong anak na makaating ka, makasuporta ka sa iya. Laban na umapon, nga na siya'y dula sa eskwelahan. Rolando, kinahanglan jud na suporta ipod ang imong anak. Rolando, Kaya paano ko Carmen? bakante man ka uma. Kinahanglan jud ni Gerard sa eskwelahan. Kina siya dula uma. Importante manggugat. Muali to siya. Kisa may mo anak ni. Siya punso. Magusto mo anak diri. Dugay na magibawa ng kita. Di, Dugay mo nagkita. muali siya. Halos makatagabulan nagapadala sa iya ha. Rolando, ano na sa makadaghan? Kailangan na to ang suporta kay Gerald. Naranasan mo ha? Carmen, ti man. Carmen. Ay na, Carmen. Pa! Oh, dugay mo lagi ka. O, pa. Hindi na lang paabot mo. Huwag niya. Siguro po, malikag balay din pa. Huwag tayo dako. Ano to? Huwag go, Aragon. Lahi rin. Sa una pa, bro, nag-aaral nga na makaroon. Wala nang tako pa nga, bro. Dili sa kung sakanin mo pa. Ano ba to? Nakataon na ka? Mana pa? Ikaw na ko dan, bago na ko nyari dili. Sulod. Sulod ta. Ay ta. Balay na pundaran pa. Lagi kay pagpaginin na human. No, bago pa dyan ang balay siya. Pagpag kantidad po. Carmen. Ano yung sawa mo pa? Oh. Carmen. Kailan to pa? Pinabaguan pa namin siya pa. Sige na. Pasensya lang sa. Sige na pa. Carmen. saan ang Rolando? Sa ba yung gikuan ni Rode? Alfonso nga. Kitaan man mong lain o buwan. Taras. Okay labot. Ha? Ako Rolando, tarong kaya kung insay mo ha? Hatagi pag suporta ang imong anak. Suportaran mo na ito ng atong anak. Kaya ato manak. Pila naman ka nga, walang suporta sa iya. Katong ni aging tuig. Naba ka? Rolando, mura na kong hiyag sa imo ha. Ipakita yung suporta sa imong anak na si Gerald. Kaya na kong ipangit sa imo ha. Di mo hatag. Unya karon, gusto ko nga pakitaan yung nakog maayo imong anak ha. Di na ko na mahimo.
Ito na ba na nangyari? Kasakit pa na nimo. Unya, ano siyang puyo sa tuwa? Kasakit pa na nimo nga. Ari mo puyo. Ako man po ng anak. Imong anak? Ay, mga anak. Ha? Anak ni mo? Di ko musugot. Di na ko siya madawat diri. Karon Nakuhaan na gini mo time ang atong anak. Dungag-dungag na po na imong anak. sa pagka-problema, anak. Ako may naling kamo tani. Unya karon Rolando, isukmat mo sa kuha. Nga ikaw na ning kamot. Natural maning kamot ka. Di man na, Carmen. Di man na ingon nga, permente naga-ari sa kuha. Turan man na, kaya ako man ang anak. Mao gani mo, sama ra na sa imong istorya. Dili permente. Ang imong anak nanghihanag suporta nato. Ikaw, di nimo mahatag. Panagsara man pud na. Ako naman itong ihangyo ni mo. Sige na Rolando. Naka, Ato bangat imong anak. God. Ato bangat to. Pag-focus sa iya ha. Pasag di mi. Pagana, Carmen, oy. Lakaw lang to. Nagunsa man ka? Ha? Tapos yung plato kita, tapos hindi akong gilipiwan ng lababo. Ah, nahugas ng plato. Unya, wala siya kay plano kung hawad na rin, ah? Kung sa may sabot ninyo sa imong amahan, ano nakalugtuyo dali sa mga? Ani ko diri magpuyo dito. For the meantime lang sita ni ani ko. Pwede lang ni Papa. For the meantime, Kung ay kabalagat tita, mo lagaw mo yakong bulit tita. balo ba ka? Nga, dili ko gusto nga anhin ka magpuyo sa mga. Ha? Prangka ng istorya. Usa pa, mawad na po time sa imong amahan na sa Rolando. Pamilya sa anak. Sagabal na kay kasamuha. Ay, so ko mga tita nga, amahan magyapon ako ng si Papa. Amahan mo na. Unya, pinsa mo niyang asawa. Pamilyado na yung amahan. Okay, ta, ito ay masawa ka ron. Sino mo katulad niya? Anak mo po niya. Ako ang unang anak niya. Unang anak, Ay, nagpupulay katulad ni Papa tita. but mo pasabot. But mo pasabot sa kuha. Ha? Waan mo ko ni mo right? Ha? Puningon ni tita na. Ikaw rin may nagingon na istorya ha. Ang ako lang rin, munipuyo rin ko kadyot. Ay, pamso, kung nakay ka ulaw, muhawa ka diri. Ayaw ipilit yung sarili sa taong di ganahan sa imo ha. Nakasabot ka? Wala lagi tita. Dili ko magdugay diri tita. Mahawa ko diri. Kanusa pa? Ha? Kung ako sa imo ha, karon dayon. Pwede na kamulakaw. Tita, nagbanling pa ko ni Papa. Ilan namin katuyo wala nagkita. Isa pa. Ikaw ang asawa ka ron, pero di ba mo kasaling baya tita? Unsa? Eh, di ba sakit? Di kasado? Isukmat mo na sa kuha? Ha? Di ba tita, tinuod na? Di mo kasado tatay? Bastos, ayaw ka na ha? Ba't mo kunin mo katulog ni Papa? Di mo naman pawaon diri. Sa sunod gani. Mag-isulay pag ginala sa kuha. Di nang namawin mo dako sa kuha. Kasabot ka?
Rolando? Rolando? Alfonso? Tita, Asa mo umahan? pumuntos taas. Tita, Wala yung amahan dito. Unya, kung saan ka? nagplansa ko. Dingin pa si tagay kung gamiton. Punot ang mungod. Nagplansya ka? Kisa man naghatay mo tigtungod mo magamit ng kuryente. Magamit ka ng plansya. Na baka gita-gata kay Gray? Nanangit ng kong papa, tita. Ha? Nanangit kong papa. Manangit kasi yung papa. Sa kuha. Wa ka na nangit. Nakasagot ka? Alfonso, paminaw. Dili ka pwede magamit ng mga kuryente, Dre, ha? Plansya. Kay dili ikaw nagabayad. Kasagot ka? Opo, tita. Pahawad ra. Alfonso! Suba! Sorry, wala ko tuyo ah. Ano na kami? Sabi ko lang kung plansa na naman eh. Tita pa. Wala kang ikos plansa? Oh, wala ko tuyo ah. Sorry kay... Oh, Alfonso. Wala ko tuyo ah. Tama ba na? Iplansa niya akong naong pa. Sa bahay siya kasi. Ang tagamin pa. Sorry kay Alfonso. Sorry! Rolando, wala ko tuyo ah, Rolando. Tanawa na! Nadala ko sa akong kalagot. Sobra ka naman ka! Rolando, pasaylo ako. Alfonso. Pasaylo! Oh, wala ko tuyo ah. Salpakis naman tayo ka! Rolando. Karon! Dako na ipaso ng naong! Mangit akong pananaw. Sobra ka ba? Sobra ka na ba? Rolando. Pasaylo. Pasaylo! Kami! Rolando, pasaylo ako, Rolando. Huwag kay katulong sa akong anak mong dapat ha! Rolando, wala ko tuyo ah, Rolando. Nangit-git lang siya akong pananaw. Ngit-ngit! Rolando, pasaylo. Huwag mo gitong ito yun! Rolando. Pwede! Paala akong katulong diri sa balay! Wala kay katulong sa akong anak nga mo dapat ha! Rolando, pasaylo ako. Hindi na ako usipong. Dili, pwede ko ang taga katulong din eh! Hindi ka manghilabot sa akong anak! Kaya huwag kay katulong! Rolando. Pwede kay palayason ako din eh! Rolando, Kaya ako tangyari! Rolando, pasaylo ako. Pasaylo? Uy, pasaylo naman ba? Dawat ako ah! Rolando, wala ko tuyo ah. Layas akong gato, tuwangan! Rolando. Tama! Di ba akong anak, imuhang pasukan na ni Plansa?